Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ug karon mga higala, sa laing sumpay ning atong sugilanon, munyika. Mamiya na ta din Wa man di kapuslanan ang atong panagsulti din Doon naman, good. Hindi lang kamusabot na ako. Ikaw may dili mo sabot ako. Mamauli na ta. Yatod ka na ko sa inyo. Adto na ko pauli sa inyo. Unsa? Nganon ako gang mangka. Wa magitingali ka mahigugman ako, no, Anton? Nahigugma lagi ko nimo, day. I love you so much. Pero, di pa mo guguandam, day. Unya, mabtos pang ko. Mga 2 ka buwan gikan karon, maklaro na ning akong tiyan, Anton. Mao lagi na. Mauna. Muna akong gingon. Tagaay ko gigayon ba nga matun-an na kog maayo kining butanga? Nga may kaisog na kumudawat sa kuunyang kaakuhan di animo? Ha? Hangtod ka sa man ako pagpaapot. Kuan gud kana bang di pa maklaro na imong tiyan ba? Tinud-anay kinang imo. Promise. Hope to die. Say die. Die. Joke ra to day oy. Hello ka suko gud. Dali. Kinigid akong labi. Oo nga, anong likayam ka sa akong kiss? Ha? Di na ko ni mo love, no? Ikaw man gani mo wala love na ako. Di mo good love to kay ko. Tay, gaya lang ko chance good. Usa ka buwan na bitaw akong gihangyo nimo, gipangayo na ko nimo. Please. Ha? Sige, usa ka buwan. Usa ra ka buwan? Yes, usa ra gid ka buwan. Kana ra. Unya, human sa usa ka buwan. Imo na akong pakaslan. Yes, sure na gid na. Ya, okay na tang duha, ha? Ya. Diretso na tag motol ron, ha? Ano man ka? Ikaw ba? Nakaminos lang gyud ka nako, no? Mabdos na ko nya imo pag ko pahimuslan. Ihatod ako. Asa man? Sa amo. What's the matter man nyo, ha? What's the matter man nyo? Lagot ko. Lagot ka? Sabi kikalagutan mo. Akong Brad. Huwag ko pa ba na? Ay, salamat. Abi na ako yung kikalagutan da. Suka na rabi ng manggunit, eh. Hinay raman good. Hinay! Pariani, oh. Hinay, ano? Ugay! Ay, artista ka day. Makuha mo artista nga sakit mo musi. Oh, imog yung gikuha, no? Tarawa. Ang unsa man? Gwapo. Unsa lagi? Ay, dong. Ikaw ba? Agay. Mario! Buhii na si Bogart. Lagot man ko. Buhii lang. Agay. Bati ang pangalan ko. Iya paitay na eh. Ay, hindi matas bunog na eh. Usa may gibuhat ni Mateo? Wa taon mo, oy. Wa taon gibuhat mo, oy. Usay wa. Wa lagi mo. Makakay. Kaya sabi ang gibuhat mo, be, nga wa man yun. Ay, sige na Bogart. Biya na lang din Okay, ma'am. Manara, nagmayo mga anak, mama. Gusto na Bogart. Ay, sorry, ma'am. Ay na lang pagyaw-yaw. Hey. Ikaw sab Mateo. Ayaw pala biig bunog si Bogart. Mubiya gani na din Wala kita'y masugo. Ako di ay ma. Pinangga ka nako Mateo. Busa dili ka mahimong sugoon ako. Abnormal man ko. Maong di ka musugo na ako. Kaya sabay nagsulti ni mo, ana. Ha? Kinsay bitulisok ni mo nga abnormal ka. Tugaani ko. Ako ra good. Mateo,
Wa kay diferensya. Parihas mong duha si Brad nimo. Akong gipangka. Busa magpanagan akong musugo. Ingon sila. Doon ako nukoy akong kalibutan. Kasabot kag unsa na? I have a small world. Buanga. Mateo, dili tinuod ang imong gituhuan ha. Nga doon na kay kaugalingong kalibutan. Nga small world ang imong gipuy-an. Kung unsay akong gipuy-an, kung unsay gipuy-an ni Brad ni mo Anton, mausay imong gipuy-an. Do you understand me? Basta. Di ko abnormal. Sure ka? Anir ka din sa eskina? Imo gyud kong ihatod? Awan sa man. Ready na ka makikita ni Papa? Uy, di pa uy. Haskang pagmahay ba anak ko, Anton. Oh. Nganong ikaw mo akong gipili nga tugyanan ko sa kong kaputli. Ay nalago pagmahay gud. Love gud ka na ko. Love? Sige lang kag ingog love. Love makako nimo. Nganong dili ka pa man mapakasal nako? Di palagi taon ko ready day. Maluoy taon ka na ako. Ang maayo hinuon. Ikay akong kaluyon og ako may maigo sa kulata ni Papa. Grabe sa mong ulatay mong papa. Unsa man, di sa mahadlok nga mubunog nimo? Mapriso biya na siya. Kisa sabi mo kiha niya. Ikaw good kay ikaw may iyang gikulata. Kilom dia eh. Basta ha. Usara ka buwan ang akong gitagal nimo. Lagi. Yay. Lamba mo sira. Kinang makabiya dahil ko din eh. Tingaling mo kalit ug abot ang papa ni Sarah. Haskang daghanan akong kwarta. Ako hinong ilisan ang akong cellphone. Oh, may bagding ang akong cellphone. Si Anton mo ay nanawag. Hello? Hain ka magkaroon. Nga naman? Anaon ka na ako. If I know. Ha? Sausa? Wa ka makatugog maayo gabi eh. Tungod sa pagsigig handom sa nahitabo na tong duhan mo. Inag-an lagi ka. Klaro ko ayo eh. Ain lagi ka kaya naon ka na ako. Wa pa gani ko makapaniud to. Aw maniud to tang duha. Oh, okay, may noon. Kay maopay pagsud na ka sa restaurant aron maniud to. Naka-timing sad ka no? Okay, anaon ta ka. Tagay ko sa address. Okay. Di ako sa Starlight Restaurant. May kay doon din na yung tangan ni Amy. Ibagbaran kong sarda. Nabitin ko. Si Amy kay akong pahimutan. Paita ba aning Anton, uy? Ngano ka mangayo pa man siya ko sa kapuan? Una siya makadesisyon nga magpakasal na ako. Klaro na kung kamaptos ko. Ang ako nagikadlukan. Nga tingaling makabantay na si Papa sa akong kahimtang. Wa para ba kumalimot sa iyang gibuhat sa akong maguwang. Nabunog taon si Manang sa dihang. Wa dayon siya pakasli sa nakapamaptos niya. Pero maayo na lang gani si Manang kay gipangasawa manggit siya. Si Anton. May hunahuna gid kasi ang magpakasal na ako. Nga nung malaging mangayo pa manggit siya ko sa kabuwan aron makadesisyon. Duda ko atong tawahan na ta. Basta lagi.
Inig-abot ko dugo sa kabuwan. Unya dili pa siya mamay uban sa iyang inahan. Adto na lang yung kumupuyo sa ila. Kining, doon ako ipangutanan ni mo, ha? Ayaw lang ko lain na sa pagsabot. Go. Unsa man na? May panagang ka? Unsa? May magod ng managaan na tangdaan ba? Wa pa ko'y trabaho. Tingalig mo kalito niya, gagingon nga, mabdos ka. Hala, kadako basta akong katawa, oy. Nahimuot ka? Nahimuot mo lang? Anton, mahadlok sad kong mamabdos. Dagan na ba yung nadunggan nga sakit ko nun ng mga anak? Mo ba? Gawas pa, kung mamabdos ko, imo ka kong pakaslan. Wa gutay relasyon. Unya, nganong misugot man ka sa dihang nanutag mo, tol? Giganahan lang ko. Pero, pilion rasad na ko ang lalaki nga ganahan ko, ha? Ay, lagkahadlok. Dili ko gold digger. Kung mao na, luwas day pirming atong panaguban. Kita na, ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!